pagmitin ko. Ha? Daghan sa ligo no? Looy. Looy po. Tapon no? Paniyot. Then, sina. Dauban na nimo? Ayan. Ha? Kani. Oh, sayo na yan. Sayo na yung sasakyan. Suhol. Sohol. May restro. Sulang ka. Sakyanan imo na. Apoy mga manok may taga-tatwa ba? Aray. Sige na. Okay na. Sa. Yung manok ko.